Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Karon atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano no nga sinuwat ni Marites Alboris. Sa dili pa akong basahon ning naay nagkomento si Michelle Simodate na ana po ni nga makalagot na po nga makalingaw. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw no. Michelle Simodate, ang kayo no. Sa tanan nga nagsunod ang dramaha. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Shout out ninyong tanan ang amping mo pirmi no. Ug karon di ta maglangan niya ang laing sumpay ning naghinapos nga Sugilanon. Si Figure of Sinan Salan. Magiginom sa kaniya. O inig kaabot, ay inig kaabot. O inig kahubog ninyong duha, inig kahubog sa kong bro, imo niyang buhat-buhatag istorya nga may nahitabo ninyong duha, ha? Wa ka na labot pa, ana. Ay, sir, sangtod ka sa man mo patuon akong bro. Oy nga, may nahitabo ninyo? O sa imong mga bakak, yan, ha? Hangtod niya pakaslan ko niya. Og way makapugong nako sa pagbuhat ni ana. Na! Og sige saman? Ha? Ikaw? Mao ba, Ellie? Mahimong dili ako yan, ha? Kundi ang kahigayunan. Kahigayunan gyud mismo ang magbuot. Kay dili makatugot ang Ginoo nga padayon kasi mo pagpangilad. Wa ko mangilad. Sige, tawagin mo na, ha? Gugma, Ellie. Wow. Wow, ha? Makabagakon din ang gugma, day, ha? Kung mao, di na tingay kumain laboy. Kay mabakakon niya ko. Bahala ka kung sa may isod ni mo anang imong utok. Oh. Sa imong isod ti batok nako. Basta kay ako, muhatod ko sa ihang bino sa taas. Sopo di ako, ray. Ako Wala lagi. Sama ka. Sige na, sinalakaw na. Ano mo? Lami ba ang giluto nga sudan ni Lola? Ah. Munggos ug adobo. Ansa na? Kanada. Gutom mo na ako. Una ko ni mas kusina, ha? Hangol. Magdali ko. Magkuha na ko og bino aron ikahatod ako ni Facundo. Wow! Sir Facundo. Tuwa siyang kwarto, Lola. Milahos. Oh, kalami sa adobo. Mura ka nag-gold, uy. Lagtiking tanahon. Unya na pa'y munggos. Munggos nga tinanuan. Kalami. Unya ang porma ko. Kaon ko. Ay. Kidsay dag-ingon. Di mo kaon si bro nako. Di mo kaon. Kay bino na ko nagigipangayo. Nga ako mayon tayo muhatod to siyang kwarto. Nga napagligalig man ni mong apo nga siya lang ko ni mong hatod. Matong kaon lang ko na ko din, he. Kod mao sige. Oh. Kaon ta. Kaon og maayo ginikahuman katog nga busog ha. Ano man? Aron ka orumon. Si Bakoy, ikaw ha. Di pa ko matugoy. Kaya doon pa na ko si bro nako. Iniguman ako kaon. Unsa? Magsabok-sabok ka dila dito. Anong taong magsama ko dito, ha? Kay. Ay. Basta. Ayaw na pag-adto nila human kag kaon. Katog na ini ka human. Di ko eh. Rumop lang ko tinuod. Bahala ka oy. Asam ka man ding. Anong bit-bit mananim mo balik ang bawal sa munggos, ha? Ano mo na? Sana kog init. Ah. Maluoy ta di bugbukaon og bugnaw. Unya gikan ka nga naghago og maayo tibuok adlaw. Huwat na lang diha. Bilangga, anak ko. Kinilis ang adobo ang kitkiton, samtang wapang munggos. Pusan ko nagtulo kasi lining sausawan, be. Da. Tan-aon ta kun makasaka ka pa ba sa lawak ni Facundo. Human di mo kaon ini. Tarukot una dako og kutaw aron ma-mix og tarong. Dad-o na nakog balik dito sa komedor. Dali ko nag-ilis og nipis nga si Nina. Siya raw dili paghihapon siya matintal nga magtan-aw na ako. Ninay akong kisulaob karon. Manuktok na ko. Sod.
Ano dugay magang... Yana, Niana ang imong bino. Di naman ako ibutang sa lamisita? O dito gihapon sa may balcony? place it there. They live. Ano nagbarog pa mga gawas na Yana. Yana, matod ko gawas na. Dili ko. What? Gusto ko mapabilin din yung uban mo. Huwag ko makinahal-kauban. Gusto ko maginusara. Nausap ka na. Yana, Dili ko yung anak ni mo. Kung tatahon ko ni mo sa una. Pinangga kay ko ni mo. Gentleman kay ka rin ako. Hinanggan nga, nahugang akong pagbati diyan ni mo. Kuya, Yana, what are you doing? dili pa ba obvious? Hikap ang imo now. Stop it. Oh. Yana, get up. Ayaw pagsabak. Get up. No. No. Stop it, Yana. Stop. Stop! Ayaw ipaubos og maayo ang imong kaugaling. Kay dili ka na ang Yana nga akong nailan. Nakuha na ni mo ang akong pagkababae. May angay pa pagkukuhi ka, wow. Barog, Do. Boy, iko. gawas gikan diri. Ay, unsa pa? Ayaw na ko guruya. Ang akuntiyan. Oh. Usa ni tabo. Ang akuntiyan. Kalit ka may sakit ang akuntiyan. Usa. Nganong Di na ko makatikam. Sakit kayo. dali. Busugan ako eh. Mura magugushan magugis ka busog. O jaod sabad. Mukaon ka pa inig hinimo na kong belo-belo. Lami ra ba na eh. Lami ra ba na. Ganahan ko na. Karon tatao tingali manding kung muhilis ni gamay suod sa kuntiyan. Husto. Saka kustaas maning ha. Magiginom ko sa akong bro at kustaas aron mahilis nga dayon na akong gikaon para makakaon ko na imong bilo-bilo ha. Na uy. Nga ano magkakalit magkagnihonong. Tiurok ka manggod. Sa bantuoy ko sugagod ato. Diyan. Dagwag ka. Unsa? Kalibangon ko. Ha? Mo na iangay ni mo. Samok kang dako. Eli, padali. Ay, sir. Wa din ni si Eli. Nidagan karon palang yung CR. Nga man ta. Si Yana, kalit nga gisakita siya tiyan. Unsa? Nga man. Amutan, nadun na siya sa ospital. Natarandar si Facundo sa pag-ingon kung kalit kami sakit ang akuntiyan. Hug, nasugdan ko na kini. Patuon ko na lang yun siya nga nagsaba ko. Tanaan takon makabalibad ka pa paghihapon ako. Ay! Apo! Ibalik na siya. Oh, Apo, sir, dahil po, ha? let's go, Yana. Mga dutas sa doktor. Ha? Come. Kung gusto na kapaingon sa silong. Ayaw! Dili na kinahanglan. No, kinalang nga madakas, doktor. Aron masayo ta kung nganong kalit lang nga gisakitan ka sa muntiyan. Okay na ko. Nawa na kasakit. Dili na kinahanglan maato pa kita sa ospital. Pero, Mas gusto ko nga anira ko uban nimo. Ambot, huwag ko magkasapot. Ning may agi mga adlaw, gusto ko nga makita taga kanunay. Gusto ko nga mututok sa imong naong sa tanay gayon. O gusto sab ko nga mukaon kanunay o ice. what? Yana?
Ayaw kong inang mabdos ka. Oh, what? Lola. Ah! Lola, pasilo ako. Animal ka. Huwag ka pa nag-aaron lang paangkan sa mas imong inahan. Lola. Gusto na. Lola. Igo na. Ang iusikan mong imong kinabuhi. Katahasa ko pagandoy alang di mo unya karon. Kinsa ang amahan na ng imong gisabak. Oh, Sultihin ko, kinsa! enough, please. Maselo ako, sir. Pero dili ko musugot. Nga dili mo tugan kini babayhan na sa tinuod. Mauhaw ko ni mo nga mo inagasto niya. Tugan! Si Kuya Facundo! Unsa? Pasaylo ako, Lola. Pakakon mo! Ayaw butang-butangi ang tao ka mo'y nagbuhi na to. Salbahis ka mo! Sir! Gisaon ni mo ang akong kamot. Enough. Sir! I'm sorry. Sir! Unsay buot ni mo ipasabot? I was drunk. Ug wa ko masayod sa kong gibuhat. I'm so sorry. Sir, kung mao, Diyos ko, ikaw ang... Sir, gano man. I'm sorry. Kinuo ko. Lola. Unsa naman laynaw nga ikaatubag na karon sa mga tao nga mao ni nahitabo ni mo yana. Sao naman lang. Lola. I'm sorry. Pero isaan na ko nga dili ko pasagdan siya. Ingon man ang umaabot ng mga anak. Dili. Di na ko'y pamugos ang akong apo ni mo, sir. Sa akin sa akong apo. Wa niya ang pingyang iyang kaugalingon. Lola, pasaylo ako. Wa na tayo now nga ikaatubag sa mga tao ng nakita. Mga nakaw niya, wa kay bana. Sama ni mo, usa ka bastardo ang akong apo. Busa dali. Dali na. Mamiya kita ka din sa nagwa pa'y laing nasayod sa imong kahimtang. Dili ko lang. Lang masing. Dali na, Yana! Dali na! Ayaw, Lola, please. Dili ko. Facundo! Ayaw, pagpabaga sa imong naong. Dili na, Lola, dili ko mo pa mo. Dili ko gusto matawa nga akong anak. Huwag mailang amahan. Dili, Yana. Pagbaton o dili ka disa. Dili mahimong magpabilin ka din, he. Unsa naman lang unya kung maminyo na si Sir Facundo sa laing babae. Unsa mahitabo ni mo sa imong anak, ha? Ha? Pagkaslan ko siya. Ha? Just to save Yana. Ug sa mong anak. Sakit ang kaya ko diyan. Murang ko gigaba-gabaan sa akong gikaon. Nagulhangol ko maayo, God. Sa tinunuan nga munggos o sa adobo. Pasay. Sultan gini. Sultan ay naon. Kilain ako tiyan. Kipala ni sukad pa na kuman ako kaon. Kaupat ng tingalin eh. Di na ni maayo na. Mugawas ako din eh. Mugawas ako din si CR. May nagani kahit na CR din sa Luis Usina. Kaya kung huwa pa, ambot lang kung makabot pa kong CR sa akong kwarto. Hey, kawas ako din eh. Kaya kunaon na sabi niya kung dautan sa akong lubot. Sila mo rin si Lulaw siya na. Daan ba ko? Kamalipayon ko na nila. Anong gani sila? O sa magigikalipayan ani nila? Sakit ba, ha? Mamangani nga nakahilak yung kong tinuod, Lola. Kay bugat kay kagpahad nga mitamparos na akong uy. Maikay kong mo acting, di ba? Wa ni mo ikapangutana. Pero mag-apil-apil ko og drama sa entablado ka ni Adto sa bata pa ko.
Tinuod, Lula. Nagduda ka, ha? Di pa ba igo ang akong acting nga gipakita ka ganina? Nakatuo si Sir Facundo sa gipakita kong kasuko nimo kay kunuhay mabdos ka. Diba? Unsa ko no? Nagpakaroon ingnon siya na nga mabdo siya. Nga naman, anong pakaslan siya ni Facundo? Karon, nakasabot na ko kung nga gusto niyang patuon si Bro Facundo nga may naitabo nilang duha. Arong malisyo sa pagbalibad niyang si Bro na ko ug may nayon gud iyang plano nga pakaslan siya. Tuwa na. Bidaw ko sa nagbalik akong diyan. Kapag hindi ko magagawas dili siya, ay mo balik sa kong tungko ini. Isira ko nagbalik ang putakan, Bip. Nabundag noon tungkol sa kong pagdidali na. Bahala na, di na kinapapugnan. Oy, Lula, unsa to? animal! Si Eli, naapaday gihapon sa sud sa siyar. O siya tubuhaton karon. Tingalig mo sumbong siya sa iyang nabatik adto ni Facundo. Ako na'y bahala na, Ellie. Ayaw ka bala ka, Lula. Kakita ka? Bantay ka? Bayan ko mulakaw, di ba? Di na mo something ang kasakit sa kong kilid. Kung mulakaw ko. Makalakaw-lakaw na ko. Ako ra. Kapiki ko. Kaysa katapusan. Mahinayon na gyud ang atong kasal. Love, mahinayon ang atong kasal. Kadit, sa bang adlaw ang imong gusto? Christian. Gusto ko nga sa sunod simana na kita magpakasal. Dugay na kayo ang pila ka simana na itong pag pinaabot, di ba? Gusto kong makasal na gyud dayon ta. Christian, may mo bang sa sunod buwan na lang? Ha? Unsa? Nga naman. Madili na sab. Bantay ka? No, dili ko masugot. Excited na kayo kong matawag ta ka nga akong asawa. Basta, next week na ang akong gusto. So, 5 lang kaadlaw gikan karon, di ba? Huibis karon. And so, sa Lunes, magpakasal na kita. Christian. Hey, love, wa ka ba malipay? Smile. Gusto kong makita nga mupahiyom ka. Smile. Wow. Gwapa gikay ka, love. Ilabi pa ko na mupahiyom ka. I love you. Hey, matod ko, I love you. Salamat. Salamat ang imong tubag sa akong I love you. Christian. Nagkasabot ko. Sama sa gisaad ko na nimo. Buhaton ako ang tanan. Buhaton ako ang tanan. Aron ma-inlove ka usab unya na ako. Kung mahimo pa lang nga ug madadayon ta magpakasal. Pero samot na ka dinalian, di ba? Musa sa sunod simana. Sa Lunes na. Malipayon kay ko, love. Oy kabutangan sa kong kalipay. Bantay ka? Matuma na gid unya ang akong pangandoy. Nga mapakasal sa babae nga akong gidamgo. Christian. Finally! Yawa na ko mo yan na, oy. Murat mo ka. Gat lang ko ni mo. Kaganina pa. Ay, binakugwa na mo na kay nahilom naman. Abi ni mo. Pero nasayop ka. Kay giat nga tadyo kag tuyok. Nga naman. Aron pahimangnuan ka. Ha? Saan naman? Nahibaw ko nakadungog ka sa among gipanagsultihan ni Lola. Ha? Woy, di ko susod. Tinuoy? O lagi, pag-i ako kay murag naluya ko sige deposit da. Ang mga kawaw na gito na kong deposit, sukad ganina. Murag nawadan ang umoy akong tuhod mo nga lahos ako sa mong kwarto. Pahuway na ko. Ay, nabay tambal sa Lola na. Bay tambal, bi. Pag-i ako, ngay ko tambal. Yun na. Ano? May kotsilyo ko? Tama.
imo kong gigadlita sa mong kutsilyo. Yan na, si buhaton mo na ko, ha? Imo gisira, brutan. Si buhaton, ha? O sina si mga nauna eh. Imo kong patyon? Ha? Imo kong dunggabon? Sige, pati ako. Tukang di mo mapriso, ha? Kamulula ni mo. Huwag pasanginlan kung mamatay ko kung di kamo. Kamura. Kaya walang taon din eh. Karoon, kita lang. Ha? Advance kang mag-isip, Ellie. Today. Dili ko ingon anak kapugo, no? Yan ang patsyon mo, taka. Ha? Kaya musulti ko sa akong nadunggan nga to ni Pakundo. Ha? Yan na. Ayaw na. Itiyon sa akong liog ang kutsilyo. Liog ka, mura kong baboy na. Kanang imong papa. Lain na, ne. Ngano, sa? Lain kayo. Mura kag baboy? Baboy na bitaw ka? Lain kayo ba? Pamino, kanang imong papa. Kana ang mamahimong hinungdan nga mamatay ka sa dili pa oras. You know. Kung musaba ka gani, manablasap ko. Puslan man nga dili ko unya maangkon sa hingpit si Facundo. Tablahon ta ka. Iapil ko pa si Facundo. Ay, nagduka na ko. Diyan na pang orasa. Hinaot ka nagkasinapot na kita, ha, Ellie? Itak ng imong baba. Ay, pagpahimos. Huwag ko magdaw ngayon, anak di siya na. Kaya isa akong nailan niya. Sa maron? Nanimaho lagi. Kiak. Migawas akong kadlog sa akong itch da. Oh, Kristen. Dinis ako tupad ni Mulo, ha? Apo, Mingawan ko ni Mulo. I'm not going to die yet, Kristen. Ay, Lolo, uy. Madayon ang among kasal sunod semana, Lo. O dili ka, di ba? Lo, Come here. dili mo sagot si Christian nga. Anhimi mo po yung uban ni Mulo. Ug di ka gyapon ganahan nga mabuwag na ako, di ba? Pero kung makalayas ka, Lo, I know. Ug nakasabot ko, kung di ka gustong malayo na ko. Kung di ka gustong makasal sa tao nga wa kay pagbati, don't force yourself. Lo, Ayaw pagpakasal na po. dili mahimo, Lo. Di takapugson na po. Naibaw ko. Pero buhaton ko nito kay mas mahal ta ka kaysa akong kagawasan. Mamahikog mas sa uban. Apo, Magkatunan lagi unya ko sa pakikugma niya. Kung magtipon ng lindo, ha? Wala ko'y choice kundi mahalon ang mamahimo kong bana, diba? you always have a choice, Apo. But I choose not to. Then I will be the one to choose alang nimo. Lo, Ug piliyon kung makita kang malipayon na po. Gusto kong mabalik ang kanhing kasaya sa imong panagway. pero Lo, Let Lolo do the right thing alang sa pinangga kong apo. Lo, Close your eyes and sleep. Ayaw na pagdaghan paghuna-hunaon. Lo. Yeah, gusto lang mayo akong tiyan eh. Kinahurot mo paggawas kagabi sa akong gikaon. Nagpanawag na akong lamisa. Akong lamisa noon. Napanawag ng lamisa na ko. Pero di ko ganahan mo padaol kay naman siya na ugyang lula nga nagbarog doon sa lamisa.
Si Bro Pakundo, siya ka na. Kini, salamat taon. Masudlan na akong tinai. Sugato na ko siya. Hi. Iya, ang plastik. Ang plastik. Plastik. Kalambi sa pahiyom. Saom na ko ini. Giudlat brabakuan niya nga patyon ko kung muingon ko ni Pakundo. Makabuhat pagit kahasiyanan ni Ana, no? Hi. Good morning. Dali na, mga anak ha. Ganina pa ko napaabot ni mo. Igutom na kayo ko. Ambot ba? Sa ako tingalin ng gisabag. Dili mo ko hingaon ini sa una. Dili kay ko hingaon, di ba? Pero karon murag ganahan na kay ko magsiki og kaon. Labi pa kun may ice akong duol. Ang lingkod na. Bro. Ha? Ay, Ellie. Gigotom na sa kano. Kumusta naman yung mutihan? Wala ba maglain? Wana. Lingkod na. Kaon na. Ha? Mukha mo na ko? Lingkod na, Eli. Direto pad na ako, oh. Atbang lang ko. Oh, lingkod. Hingon bitaw ko. Dire lang ko tupad mo. Gani. Aray ko. Ako na ang buo na sa pangaliya. Pasalamat ko ni mong tugutan, sir. Go on. Ay, sa galan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo ning grasya nga ni akaron sa mong atubangan og sa laing adlaw sa among pagpakabuhi. Bagong adlaw, bagong pagpakabuhi na usab og sa umaabot, may laing kinabuhi na unya nga mauban namo karon dinhi ning talad kananan. Daghang salamat Ginoo ni ining tanan. Amen. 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 Ele. Amen. Ni Facundo, butangan ako imong plato ni Tosino, ha? Ako na. Ako na. Anad-anaron ko na lang akong kagalingon karon nga mosilpi nimo. Isip umaabot nimong asawa. Natukad ka ba, Ele? Dili man akong gikaon. Ang malagpot ni Manay. Ang ako magbaga. Kusugas na ito eh. Dili ka na mahabwa kundi nakukusgon. Hinay-hinay lang lagi sa paghugit. Wa ba'y naggukod ni mo, God? Hinay mo, God. Natukan lang ko gisulti ni Yana. Ili? Nabukog ka? Nabukog ka? Ele, bisag buwat, makabukog gihapon di ay. Bago pagani kong niingon nga paghinay lang. Sige. Tubig na lang akong imnon. Tubig na lang. Ayaw lang kalain, sir, ha? Pero mahimo pag masayran na nako kung unsa na imong plano alang sa inyong kasal sa akong amo. Lola sad, uy. Nakurat ko sa kalit mo paghapag sa lamisa. Naibaw ka gyud nga dili mayo alang nako nga makurat. Pasaylo nakalitan lang ko dihang nabugahan ko sa tubig ni Eli. Pasaylo ako Facundo, apo. Oh. Pasaylo asad kung balik nga. Ay, naguna-una ko sa pagsangpit ni mo ni Ana. Pero diharaman sad mo paingon sa kong apo, di ba? Hingpitan na niya kang mamahimong apo kung makasal na ka mo ni Ana. Yeah. Mabdos na gid kaya na, no? Buwan na ba ito sukad sa may nahitabo ni Bro Pakundo? Dili ba nga wapa man? May ingon gyud ni Ana Eli. Sayo nga mo pakita og sintomas ang babae nga nagsabak. Og mo na nahitabo nako, di ba, Lola? Nading. Ay, kano sa ka magpa-prenatal, day? Mao ka na nga itong lakon karong adlaw, Ili. Iya. Ubanan minimo ni Yana. Paingon sa doktor. Para matsikap siya. Doktor? Facundo, dili na kinahanglan mo adto pa kita og doktor. Dinhi na lang. May sentro man kita dinhi sa asyenda, di ba?
I insist. I want what is best for my child. Busa, magpakita kita sa saka ubigay ni. Tawgon talangon niya ka kung may lain pa kong kinanglan. And please make sure na mapadaanan ni mo ang token of gratitude to Mr. Herrera. How could you do this to me? How? Mr. Perez, you may go now. Yes, sir. You seem to gain the habit of coming uninvited to my office, compadre. But all anyways, have a seat. Oh, I see. Naabot na ni mo ang balita. Dili mo ka ni mahimo ka na ko, Augusto. Oh, so, naabot na rin ni mo ang balita. Dili mo mahimo baliton ang ubang share ning maong kumpanya. Of course, I can. Nalimot ka ba? Nga ako paghapon ang tag-iyan ini. You had meeting behind my back. Sa masay mo usab nga gibuhat ka na ako kaniadto, Alfonso. No! Di ko musugod. It's already done. May umaabot nga meeting sa sunod nga adlaw. Madawat mo niya ang maong notice sa imong lamisa. Everything shall be discussed. I will make sure nga ako nang mupuli sa imong dapit. That's gonna be impossible, Alfonso. I have gained back my shares, meaning I will remain to be the CEO in this company. Ug nagtuo kang magkapugong na sa akong mga plano batok nimo. Hell na, dako nagigug na himong puhunan aron maabot ni ining dapita. Niyan na ta sa opisina ni Lolo Nemo. Ako ni Mabli. Manutok sa ta. Still pa ba? Opisina ni sa imong upuhan. Ako nang ablihan. Ayaw una. Nga no? Nakabati ka? Sa unsa? Ingon ko sa may naglalis sa sud. Ablihan to gamay ang pultahan sa hinay. Aron ato malili kung si kinsa ang gikalalis ni Lolo Nemo. Ayaw na. Ayaw na. Power tripping? You think so? Si Papa ka na. Ha? Papayon ko na nga itong bigso. Di ko na ipasala nga kung apo sa imong anak. Uy! Di ka na mahimo, Augusto. Magpakasala sila karong Lunes. Di ko gustong makasala nga kung apo sa lalaki nga wa niya higugma. I don't care. Mo ka na gusto sa akong anak. Wa makagusto niya ang akong apo. Wa ko'y labot ang kagustuhan la sa akong anak ang mahinungdanon. Mao ka na'y akong gisaan sa iyang inahan nga ihatag ko ang tanan sa among anak sa niadtong adlaw nga ako sang gipatay. Say, Kung nakahimo ko sa pagpatay sa kaugalingon kong asawa, nga mahal ko kayo sa pagka ikaw ug ang imong apo, Augusto. Alfonso, say. Buhi pa siya niya tong adlaw nga nabangka kita. Ug tuyo ko katong gibuhat, Augusto, nga imo kaming mabanggaan. Hinungdan nga giiway na ko ang sikanan, ug ato ka mabangga sa dapit nga gilikuran sa kong asawa. Sa? Wa ka lang ba matinga nga giabog ikaw human sa nahitabo? Tungod kay gilumstan ko siya sa unlan. Ang akong asawa aron matiwas siya. Dili. Kinuo ko. Si Papa ang nipatay sa kong mama. Christian. Oh, please. Ngayon kong tanawag og sama niya na, Augusto. Of course, mahal ko ang akong asawa. Sobra ka mahal. Hinungdan nga gibuhat ko kato. Akong nasayran nga may lalaki na siya. Ug naplano na niyang mupalayo uban sa among anak nga si Christian. Alfonso, Patiwas ako. Nasugdan ko na kini sa pagsugilo ni mo po sa patiwas ako. Alfonso. As I've said, plano na nilang mupalayo uban sa among anak nga si Christian. Hinungdan nga naabot kami niya ditong dapita. Kay plano ko usab nga ipalayo sa syudad ang akong asawa ug anak. Apan sud sa sakanan, dihang na hinanog na si Christian. Naglalis na kaming duha. Kay dili siya buot nga muuban ako. Buot na ko niyang biyaan uban sa ilang anak. Say. Gusto ka sa imong nabati. Ilang anak. Anak sa akong asawa sa laing lalaki si Christian. Ug dili ako.
Nagabantay ka. Dili, kini tinuod. Di mo anak si Christian? Dili, pero mahal ko kayo siya. Matagi gayon nga mutanaw ko siyang panagway. Makita ko ang akong mahal nga asawa nga duliya. Luwad kay siya ni Miluna. Male version. Alfonso, gipatay mo siya. Kay iya naman kong biyaan. Nakakita siya lalaki nga mas dato. Mas magkahatag niya sa tanan niyang gusto. Busa, ang atong panagbangga, usa ka blessing in disguise. Kay mas nakapalapad pa ko sa akong negosyo. Pinagi nimo. Pinagi sa pagpakonsensya nimo. Pagpanguragot nimo. You... Bawal mamalikas sa gusto. Ay kabalaga, kay may kwarta usab ang akong asawa sa bangko. Ngagikan siyang laki nga nakadungag sa akong kwarta. Mas napalambo ko ang akong negosyo. Mas nakahatag og maayong ugma sa ilang anak. Nga ako ng anak. Kriminal ka. It's love and passion. Tungod kay mahal ko kayo nga akong asawa. Nga willing kong angkunon ang iyang anak. Nga ako ng anak. Ug gihatag ko ang tanan niyang kalipay. Nabuang ka na, Alfonso. Maybe, but now you see, dili may mong dili makasal si Christian sa imong apo. Imaw ka na'y gusto sa akong anak. And I don't say no to Christian. Mao ka na'y akong gisaad at ubanga sa patayng lawas sa iyang ina. Anak, my son. Ikaw ang ipatay sa akong inahan. Christian, nandiyak ka. Ano di ka buhat ka mas pagpatay sa akong inahan. Yan man! No, dili anak. Ayaw ko tawag ka na! Tumantay ka! Kay sugod ka ron! Kalimta na ka! Kalimta talaga nga ako, aman! No, Christian, anak! Asa ka ba ingon? Shit! Wa pa kita maman ang gusto! Christian! Huwag ako, anak! Piniyot lang! Lolo. Lo. Sud sa pila ka katuigan, nga gidada ko sa akong dughan ng konsensya sa pagdoong nga ako ang hinungdan sa kamatayon sa imong ginikana ug sa iyang asawa. Ug karon akong masayran nga Lo. gawa ko sa... Dili ako ang hinungdan sa kamatayon sa imong ginikanan na po. Nagkapatid ko, Lo. Gawas nun ka na, Apo. Lolo ko. Makabali ka na sa kinabuhi ni Facundo. Lo. No! Ayaw ganit ang pultuhan ng sakinan. Kabati ka, ha? Pawa! Wa ko makinahal ko sa kataong nga kriminal sa kong inahan. Anak, Dili ikaw nga kong papa! ako paghihapon ang imong papa. Imahal taga. Labaw pa sa ubang amahan nga nagmahal sa ilang mga anak. Pero kriminal ka! Nagabantay ka! Ikuhaan ko ni mo sa kong inahan! Wa ako kabantay. Apan gihatag usab nimo ang tanan. Lakip na ang babae nga imong gimahal. Andam ko kining ihatag animo iho. Usa, dali na. Ayaw na pagbiya. Sabutan ta ang mahitungod sa inyong kasal ni Christine. Pamali kita sa opisina sa iyang apuhan. Iho, dali na. No! Nagabantay ka! Buhay ka! Uti gusto nimo ha? Andam ko ka nang ihatag nimo anak. Gusto ka ba karon dayon? Pagkasal na mo sa Christine, ha? Oh, ay, makahimo ka! Gusto ka ba? O ba'y gusto ni mo, anak? Kaya ihatag ko karon dayon ang imong gusto. Dali na. Balik ko ang imong pangasaw unon. Dali na, anak. Dali. Buhay ko! Ayaw ko gunitin! Na! Imo kong giwagli. Anak. Ayaw ko tawag anak! Nagabantay ka! Karon nga nasayo di ko konsekensa ka sa kong kinabuhi. Palayo ako! Magkita lang unya tas presintos kapulisan! Bawa! No, Christian! Anak, Christian! No, dili may mo. Kailangan maabsan ako siya. Kailangan mapugan ako sa iyang gustong buhaton. Di may mo isumbong ko niya sa mga pulis. Nara, sukong ako sa kanan. Nara, kailangan maabsan ako sa Christian.
Dili day na ko siya, amahan. Nakabantay ko. Kung siya ang hinungdan, kaya namatay ang akong inaan. Kriminal siya. Kriminal. Angay lang nga mabilanggo siya. Bakak day ang tanan ni gipatuod ako. Kriminal! Oh, ang iyang sakyanan ka nang nagsunod ako. Pakusgan ko ang akong pagpadagan ini. Kinanglan mabilanggo ka, Alfonso. Mabilanggo ka. Ay. Sakit pagbalik ang akong kilid. Ay, kapantay ko. Natandog tingali ang bunog nini. Shit. Paspasan ko pa nga akong pagpadagan. Dili mahimong maapsan ko niya. Ilahos ko kining akong sakyanan sa pinakaduol nga presintos kapulisan. Mabilanggo ka. Mabilanggo ka. Hinaot po unta. Nga humani ini, Christine. Madawat pagyapon ko nimo. O mupakasal ka pagyapon ako. Hinaot po unta. Kinpalikon ko ikaw, Christine. Palikon taon niya ka. Humani na yung tanan. Doon lang ko sa presintos kapulisan. Gimahal ti kalabaw pa ni bisan kinsang papa nga nagmahal sa kaugalingon nilang anak. Papa! Miyak sunugin na ang iyang dagat. Apan wag yapon sa mahunong. Higayon ko na kini. Apsun ko siya. Ug magalit ko babag siyang atubangan. Gusto si Papa. Wa sila ang gibuhat. Kundi ang bahalon o gihatag na ko ang tanan ko gusto. Kabantay ko. Pero ipatay niya nga akong mama. Ipatay niya si Mama. Kriminal pagyapon siya. Bisan pa man kung pinangga ko niya. Usa angay lang na magbayad siya siyang nahimo nga sa... Uy, galit kami overtake na ko ang sakyanan ni Papa. Ibabog sa kong atubangan. No! Ay, ka-traffic. Lo, di ba nga sa'yo pa man alam mo pauli ka na sa mansyon? Oh, well, I am the CEO. Makahimo ko niya na anytime. I want to. I love you, Lo. I love you too, Apo. Oh, murag kalit kong gigutom na. Taod-taod naman dahil nga wa kita makapangaon sa gawas. Asa ka gustong mukaon? Korean? Okay. Korean it is. Gadugay ba natong nakalusot, eh? Usa kalay na lang ang nagamit, Lo. May disgrasya tingali. Maybe. Oh, misibog na yun. Kanunay lang yun nga may disgrasya sa kadalanan. Ngano bang di man yun mag-amping? Oh, Lo? Lo, hunong Lo. Iya, makahatag-tag dugang ka-traffic ni Nisdan. Hunong Lo, please. Nakaila ko anang maong auto nga na disgrasya. Kag-Christian ka na o sa iyang amahan. Unsa? Paagi ako, please. Paagi ako. Paagi ako. Oh. Diyos ko. Ginoo ko. Sila, gip ka na. Excuse me, miss. Padaplay nilo muna ninyo. Nakailami na disgrasya, sir. Oh, ikunsan yun yung nagbangga. Oy, yan na. Pasan bayag mahinayon ang akong giingon ni mong manambok ka, ha?
Kay ganina kapag nagsige kaon-kaon. May kaon akong daan la. Kay labing siguro maputol na sa bang akong kaon unya. Kay magpakaroon ingno naman sa bunya kung ako'y gana. Siguro alang yun nga di ka manambok og maayo. Kay mabiyaan ka gyud unya ni Facundo bisan kon minyo na mo. Lola, Nakakita ka sa lawas ni Christine kunon siya ka siksi. Kinahanglan nga ingon usab ni adto ka siksi. siksi ko Lola. Dili lipi parehas og barog. Pues, kinahanglang malabuan pa ni mo siya. Kinahanglang magpabilin ang imong kasiksi, bisan pa man kun minyo daon niya mo. La, mabdus ko. Unsa man ako pagpaseksi ana? Di ba nga magpatuo man ko nga mabdus ko? Ay, basta! Sila na karong miabot. Pagdali, sud na sa inyong lawak. Ayaw pagpakita din sa kusina. Lagaw na tayo. Lola. Bro. Tako mo na yung baba. Ako man saday. Apo! Ay. Ni Ana di ay kamo. Pasensya na. Ako na'y mitagbo kay ang imong pagasawunon. Mipahuway. Labad ko no iyang oo niya kapoy ang iyang lawas. Okay. Andamon ko na ba ang lamisa? Kamu na ikaon. Busog pa ko. Pero, Mukaon ko kung ano sa kuganahan. Apo, Ako paghihapon ang amo ning napita. ah, Bisan kung makasal na niya sa imong apo. Busa nga ko paghihapong tingog ang matuman. Hinaot nga nagkasinabot kita din napita. gusto lang kong mo... Masawa ko unya si Yana, apan ikaw. Ako, Apo? Mohunong na ko sa kong pagkakatabang, dili ba? Magdiktar na lang unya ko sa mga sulugoon dinhi aron dili mo tapol. Ayaw ka bala ka, ako na unya'y mahibaw nilang tanan. Mupatuo ka na sila nako. Ilabi pa nga, mas una kong naabot nila dinhi. Og unya, apuhan usab ko sa imong asawa. Busa, ako na'y mahibaw sa tanang katabang. Magpabilin kang usa ka katabang. Unsa? Ako? Kakatabang paghihapon ko? Not unless you wanna leave. Ay, Mao ka na ang imong plano, di ba? Dadon palayo ang imong apo aron dili kamo mauwawan. But this time, kung makasal daw niya Misiana, ugbot kang mubiya kay gikapoy ka na sa pagsilbi dinis mansyon, isip usa ka katabang, you can always go. Facundo. But if you wanna stay, pagpabilin, apan kung unsa ka man karon, magpabilin kang ingon paghihapon yana. Oh, Sige, Manay! Gusto mo sabi, ha? Bro, what's up? Okay. niragod ha. Ay, ano gibiram mo kong t-shirt? T-shirt, bitaw. Ano magka? Unsay imong gisulti? Ano ko sulti? Ane ko, unsay imong gisulti ni Facundo, nga nung kalit siyang nausap. Wa! Ah, Wa, oy! Wa ko gisulti niya. Wa ko mutugan sa inyong sikreto. Promise, Manay. Promise. dili mahimong magpabilin kung katabang ning mansyon. Dili ka na mao nga akong plano, ang among plano niya na. Yeah. Dili ni mahimo. Kaya unsam rin yung plano, Manay, ha? Unsa yung plano? Sultihin ko. Di bitaw ko mutugan. ug sunda o kayo say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning nagkinapos mas pagilanon. Si Figure ug sinan salam. Palihog tayo kuno ug subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.